Good morning atong oras alas 5:22 sa tagta sa buntag. Morning ba yung panahon nun? Kadagom sa kulikod kumahin mga igala. Welcome Lapu-Lapu City. Di Benji Talisik sa Health TV Cebu. Good morning kayo mga igala. No, diyan nakaroon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. So barangay Pusok, ningatong siya sa Lapu-Lapu. Ang mga operatiba sa City Intelligence Unit, no, sa Lapu-Lapu City Police Office, sa pabangon ni Police Major Joey Bicoy o mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 kung PDEA 7 himo og pagpangronda karong kadlaw, no, o sa buntag diri sa National Highway sa barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu nga resulta sa pagkasakbit kini mga methamphetamine hydrochloride o shabu nga maabot sa 200 gramos. Ibugol pa bago pa gini, no, with a DDB value of 1.3 million nga methamphetamine hydrochloride, no, mo ni mga higala mga bay. Pila bebas man ni sir? Bebas man ni oh yeah, bodol money worth 60,000 pesos. Isu din mo sa kabag, no, nga Prada. So mo ni mga Cebu mga higala mga bay. Adalagpan si Ronnie Quizon Dadula, taga 35 anyos. Uy, ulo na. At atas ka ba yun? Isa po ka, ano, bira na. Ina. Uy, bira. Sipa. Okay. Okay, ngawan. Si Ronnie Dadula ron, may muntag din mo live ka sa Health TV. Doon, imo ning, sa ba yung pamagi naman ron? Imong din ko sa kakit, di ba nung nikin siya? Sold sa? Man, BBRC, si BBRC. BBRC, kasi pangan niya? Jan? O siya pamagin ninyo ano eh? Siya mismo nitawag ni mo? O niya? Mohotod siya number sa tao nga katong mohotod niya, mohotod ni mo. Tapos sugat. Pila pa imong komisyon na ni ron? Ha? Siniman ang hatag sa imo suldo. Pila pod? 3,000 si mana. So sa kabuhan nagay 12,000. Ha? Oh, mga pila ka tuig ni? Mga pila ka buwan? Oh. So dili pa 20. Diyay. Asa kito imong unang kuan ahaw to na maghihatod. Ay si mo. Nagkaroon lahi pa ron. Babae ang imong kuan, babae ang imong naghatod na ni? Imong kaila. Ya, asa mag-text lang mo, tawagan kaniya. Paghatod sa butang sa Cebu, walay kwarta nga apil. Pero ang kwarta nga kuan sa may pamagin nga o sa pamagin ni Johnny mo nga pagmuhatod o mahatag din mo kwarta kuan. Asa pagi ang kwarta. Dili mo pa ipada sa kuan man changer. So personal nga ihatag ang kwarta. Ang pinakaunang kwarta nga nahatod nimo. Kalimot ka. Baga to. Mga abot mga 100,000. Wapot mga 50,000. 50,000. I see. Sige, lapag gano'n na. Binya ba gano'n? Ron. Panawagan na iwagang. Ayabay ko ang paregang nga. Sa panawagan mo? Ang sasawa din, basig ukuyo din pare.
No sa. Aw, dara ka gibaharan mo sawa. Nga pag magkapilapil ka ni, buwag mo. Abang labot. Ay si. Pas nila may gaso. Namin kasabot mo sawa no. Uy. Si Ronnie Quizon dadula mga igala. Taga Dan Alopez Barangay Labangon ingatong Dagbayan Subo. Alas Health TV Cebu, Benji Talisik. Good morning mga igala. Mo ni ang nasagpit kalong buntag diri mismo sa Barangay Pusok, Dagbayan sa Lapu-Lapu. Good morning mga kaigsunan.